Mga kapuso, ani ay breaking news. Gipugna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang gitakdang usbaw sa Pletehan sa mga public transport sugod ugmang adlaw. Sa usa ka mensahe, gipasabot sa presidente nga tungod sa nagpadayong kagubot sa Middle East, dili matud pa panahon nga pasakaan ang Pletehan sa mga pampublikong sakyanan. Bisan pa man ini, walay matud pa kabalakan ang mga nagtrabaho sa transport industry kay gipasalig sa presidente nga dungagan nila ang ayuda. Gimanduan sa presidente ang DOTR sa pagpatuman sa libreng sakay nationwide. Inutos ko sa DOTR na suspendihin muna ang fare hike at i-defer muna natin yan, i-postpone muna natin yan dahil nasa gitna ngayon tayo nitong sitwasyon na ito na kailangan patuloy ang ating pag-alalay sa ating mga commuter, sa lahat ng mga ating manggagawa, mga estudyante, lahat ng gumagamit ng ating transport system.